Maayong adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Langlang, 28 years old. Nagpuyo sa Pardo, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa ex sa akong uyab karon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang kong nadawat sa akong gitrabahoan nga salon. Ingon ini ang mga panghita po. Hi! Bago ka din, Karon lang gid kong adlaw magsukod. Okay. Ako di ay si Trina. Ikaw? Lang. Lang, may ganat ha? Nak, kumusta naman ang imong bag-ong trabaho? Okay raman buyag ma. Mga maayong tao man sa nga akong mga kauban. Oh, maayo hinoon. Kung mauna, nak. Lang, inig-out na to din sa salon ba? Kuyog ta ha? Asa ta? Ay, maglaglaag lang good. Kuyog na mo. Aron makailasad ka sa among mga amigang uban ba? Ay, kinsa kailain kuyog? Ay, mga trabahante rasad ko dinigod sa mall. Kamay rabaya ning mall. So, magkailan na iragid mi dinhi. Kuyog ha? Guys! Everyone! Ipaila-ila din ako ninyo ha. Silang lang! Ay, salamat. Kailan lagi ko spangan. Ay lang. Ako dis JC. Hello? Hoy! Ingon anaw yun ay pagtanaw, Jesse. Sagulan yun ay pakit-cute. Sus, Trina, eh. Gusto gid ka mo palaw, eh. Gusto gid ka nga anhara ko magpakit-cute nimo? La! Filler ha? Oy, Romer! Huwag mo kadingog-dingog diya, Mer. Kuan, naminaw lang ko ninyo. Okay. Day, nakabantay ka gabi eh? Ha? Nga na di ay. Si Romer ba? Sige, tanaw ni mo. Feel na ako no, ganahan siya ni mo ay. Ikaw gid uy. Ayun kay ka maghimuhimog istorya uy. Ala, seryoso bitaw. Makita yun ako sa yung tinanawan ni mo gabi iba. Na, nakagusto siya ni mo. Kinsa man ni? Number naman. Hello? Hi, Kinsa ni? si Romer ni. Ay! Hi, Romer! Pwede ka ma-invite na ako niya? Kana kung pwede ka. Ha? Mayunta. Dili ni mao ang las nga makikuyog ka na ako. Ganahan kay ko nga mas makaila pa ni mo gud. Romer, ngano ako man? Daghan mang babae diha. Ikaw may akong gusto. Romer, Lang. Doon na ba ko'y chance ni mo? ako sa nang huna-hunaon ha. Ayaw ka pala ka lang. Andam ko mo paabot. Ikaw ha? Nagkuyog-kuyog naman lagi di ay mong Romer. Uyab na mo? Ha? Dili pa, uy. Nanguyab siya pero wala na ko sugta. Wa pa sugta? So sa ato pa, sugto na di na ni mo? Padili-dili pa ka ha? Unya da ito, nakagusto sa di kang Romer. Tanaw sa punang ko, dahil mo nagbuutan masabgot siya. Aw, hinuon. Butan magidas Romer. Pero lang, Ha? Pero? Unsay pero, uy? naam na siya kaipon ko day. Unsa? Recorded by Orak. Nasya ko sa dihang giingnan ko sa kong amiga nga may kaipon day sa Romer. Kay wa man gyud siya musulti na ako. Imbis nagplano unta kong sugton siya, kay sa sige namang kuyog-kuyog, nakagusto na sab ko niya. Pero, nagduha-duha na lang hinuon ko, tungod kay may kaipon naman day siya. Og ako ang klase sa babae nga dili gyud mo tolerate og cheating. Ug mas labaw na
nga wa gyud ko mangandoy nga mamahimong tabib. Unya, Lang, please, magsulti una ta. Romer, please lang. Hunongin ako, please. Undangon tani, kay dili ko gusto nga makaguba ko pamilya. Doon na kay katipon, ug doon na nasabmoy anak. Lang, ang tinuod. Dugay na kay kung gusto makiguwag niya. Pero tungod kay iya kong gihadlok nga. Kung papawaon ako siya sa among gipuyan, dadoon niya ang bata. O dili na dyan niya ipakita na ako maong napugos lang ko. Pero wa namin lang. Romer, Lang, please. Mahal kita ka. Mer, balik ka lang ko kanang wa na gyud mo sa imong kalif-in. Sa pagkakaroon nga nagpuyo lang gihapon mo. Dili ko gusto nga ako hinungdan nga masamo kunya mo. Lang, hibaw na ka. Ha? Saan sa man? Katag na kayong picture sa social media. Ha? Gipost man ka sa ka-live-in ni Romer. Unsa? Pasensya na ha. Ayaw ka bala ka. Ako yung mahibaw niya lang. Sorry juga kayo. Palihog lang, Romer. Badlo nga siya kung dili siya gustong akong ikiha. Pasensya na gid lang. Ayaw ka bala ka. Dili na ni mausap pa. Oh, nanang ni aman ka. Lang, buwag na mi. Dili na siya makilabot pa nato. Tinuod ka? Oo lang. Wa na sad siya sabay. Pero ang inyong anak, Ako ning gikonsulta lang. Ug mas may puruhan yun nga, maako ang kusod sa bata. Tungod kay mas kipabul kong mubuhi sa bata, financially and emotionally. Pero nihangyo siya na ako nga, dili na niya sa mukon, basta ang among anak naala niya. tumaan na. Nalipay ko si mong balita, Romer. Gakos. Sa ato kita na. Oh, gisugot na ta ka. Ay, salamat in town. Kinaan na joy happy ending ang duha. Nalipay ko para ninyo ni Romer lang. Salamat, day, ha? Thank you, Trina. Daan ako? La, Kamu gidi ay ni dinhi? Pat? Bigat ka kabayana ka! Ay! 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 Unsa ka? Hulong na! First time gito na ako nga murag nakakos may og kubot sa public. Dili gyud ka bayra ng kauwaw nga iyang gihatag nako. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, husto bang iyang gibuhat nga nag-iskandalo siya sa public nga kung boto na hunaon, wa man siya ngayang ikasuko kay dili man sila kasado ni Romer. Ikadawang pangutana, ibutang tala nga nasakitan siya nga wa na mahigugma si Romer niya. Pero, nambisikal siya nako. May katungod ba di ay siya? Nga kung boto na hunaon? Wa man sad magkuwang sa pagsuporta si Romer sa ilang anak. Ikatulong pangutana, sa iyang gibuhat nako nga pamisikal o pagpakauon ako sa social media. Unsa may akong pwedeng ikihan niya? Ikaw pa to kitapusan. Unsa may kinahanglan akong andamon aron ipadayon ng pagkaso nako niya. Kay murag, wa man gyud siya planong muundang. Misabot naman lang unta ko ato pag-una pero padayon gihapon siyang sigig pakauwaw nako sa social media. Usa pa, gisugot nako si Romer nga buwag na sila. Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong soliran, lang. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si attorney Elaine Bathan ug ako today karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, inigbalik ni Dr. Rene Obra, ako ang partner, siya pod ang muhatag og tubag, tambag sa mga pangutana kabahin sa mga pangutana pertaining to punto medical, sa mga medical ninyo nga mga
mga problema. So, ayaw na ninyong dugaya, ipadala ang inyong hangsuwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa yun na to ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Importante lang yun guys nga makompleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. Plus, di man luod please if dili pa ninyo mapaminaw ha. Daghan kiming madawat and we are very grateful sa inyong pagsalig no nga kami sa ni Dr. Obra, si Attorney Elaine, ako, o si Dr. Obra, makahatag di ay no, og tambag sa inyong mga pangutana. Daghan kaming madawat manggod nga suwat. Uy, unya ka ng first come first serve man eh. Pero, wata ka ba, no, nga ang imuhang mapaminaw nga drama, imuha na, sunod si mana, or nasa mga pangutana, o mga letter senders na to, usahay, nga matiming nga, anggid-anggid po si imuhang giagian. So, paabot-paabot lang tagamay, guys. Do not settle for what life gives you. Make life better and build something. Dili gyud ta mo settle nga mo man inaani ra man ni akong sitwasyon, gihimo man kong pobre. Pobre na lang gyud ka. Dili uy. Dili na ingon ana ang kinabuhi uy. Gitagaan ta og freedom to choose, to decide, to do what we want because we have the opportunity to change our lives and better our situation. Basta mo dasig lang ta, dili ta mag-urong, basta mo padayon lang yun ta sa ato ang mga kinabuhi ug sa atong mga buhatonon, dili gyud ta mag-urong, muasinso ra gyud ta. We will always be better, no? If we will take every opportunity, no, nga naa, padayon ta to cherish and to be grateful sa ato ang mga blessings and to be also a blessing to others. Ako ba, mutuod jud ko anak kana ganing muhatag ka, mutuod jud ko anang mubalik na nimog kapila. Kapila na jud ko kasuway ana in several instances nga bahala na lang og say gamay na lang or usay kontra gusto pero give lang yun and salig lang mubalik yun. The more ka dili dalo, the more ka dili magsigig hold on to material things, the more blessings with that will come. Okay? Anehalida Flores, Dennis Robert of Chicago, nga masikig paminaw nato sa YouTube. Hi sir, thank you for always listening. And kang Mercy Villarin, Suip Orculio. Hi Attorney Elaine, ipa-shoutout unya ko sa inyong tambag. Kini ang akong suliran from Poblacion, Barili, Cebu. Speaking of Barili, ang ako ang brother nga si Attorney Jemco Gabales dina sa Patupat, Barili. I miss you brother. Munay usas mga pinakabuutang abogado niyo din sa Barili ha. Si Rianel Cose ug si Iching Camelio Hila ug si Jocelyn Villanueva, Sally Afante, Ivy Dulay nga magsigig paminaw sa atuang programa Adlaw. Thank you kayo from Sarangani Province. Also to Neri Hamak, so pretty. Attorney Elaine Idol, kusog kayo imuhang programa diri sa Amua in Tampilisan, Zamboanga del Norte. More power, DYHPRMN. Thank you for always listening. Punto legal ta karong adlaw and ang atuang letter sender tago na to sa pangalan nga si Langlang who is 28 years old from Pardo, Cebu City. Kay naa siya'y problema kabahin sa ex sa iyahang uyab karon. Ngano man kana kagubot-gubot beto, no? Sa ato ang drama na paminaw kaganina, no? So una niyang pangutana guys, tubagonin natong mga kagubot sa mga love life relasyon. Unang pangutana, husto ba yang gibuhat nga nag-iskandalo siya sa public? Nga kung but huna-hunaon, wa man siya angay ikasuko kay dili naman sila kasado ni Romer. Unsa man ni kagwapo si Romer, naagi ubang babae no, skandaluso. Gabuwag naman kani sila nya nganong manghilabot pa man ni siya, no? Unsa may problema ani mo girl. Move on lang good girl. Ayaw na lang good. Kay ningon man si Romer nga buwag na sila, di na sila makapanghilabot, di pagyud sila minyo. So ano magsamok-samok pa man kaning bayhanan o kinsa man gani ka. Di gyud saktong mag-iskandalo. In any way, dili patungod sa relasyon. Kanang magskandalo ka period. Di gyud siya sakto. No, di ba na nimo kinhanglan nga
ipaybaos ta ng tao imong gibati. Di man na nimo kinahanglan ipaybaos ti buok kalibutan imong bati nga batasan, no? Iluom na or ipakita na in some other way. Ikaduhang pangutana, ibutang ta lang nga nasakitan siya nga wa na siya gihigugma ni Romer. Mamisikal kay mamisikal man siya pero namisikal siya nako. May katungod ba day siya nga kung buthon na hunaon wa man sad magkuwang sa pagsuporta si Romer sa ilang anak. Wa gyud regardless, no? Of the reason sa ilahang pagbuwag wa man kay labot ana. Nganong ikaw may iyahang dumtan, no? Dili sa gyud to siya sakto. Kung ang issue lang ana is ang support, di gyud kinahanglan magskandalo, di pod kinahanglan mamisikal, dili pod kinahanglan mangangin og laing tao like you. Kay ang iyahang dapat rang paninglan si Romer ra kay siya may papa. No, di man na kinahanglan nga nganong ikaw may pakasadon, wa man ka kamanapaw, di man kaingon nga nagkauyab mo nga nagrelasyon pa sila. No, so nganong masuko man siya nimo nga nagbuwag man ka sa lasmayng buot. Muna akong pagsabot ha sa imuhang storya. Lain po ng storya nga napaw ka kay basin mo po na nahitabo maglagot yung bayi nimo, but then again di sad gihapon siya rason nganong i-physical ka or nganong magskandalo. Ikatulong pangutana sa iyahang gibuhat nako nga pamisikal ug pagpakauwaw nako sa social media. Unsa may akong pwedeng ikiha niya? Of course, kung na physical ka dan pwede og slight physical injuries. Kung ipakauwawan ka sa social media, of course pwede ta og cyber libel. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may kinahanglan nakong andamon aron ipadayon ang pagkaso nako niya. Kay murag wa man gyud siya planong muundang. Nisabot naman lang unta ko ato pag-una pero padayon gihapon siyang sigig pakauwaw nako sa social media. Usa pa, gisugot nako si Romer nga buwag na sila. Unsa may angay nakong buhaton. Okay, at least natubag ang akong pangutana nimo. Iskandalusa gyud ning bayhanan ni ug kinsa man gani ni siyang ex ni Romer na among wa ka move on pero day girls ani ni ha panawagan move on ta, dili ra man guning bahala unsa ni kagwapo si Romer pero dili ra gud siya lakis kalibutan ug gabuwag mo edi buwag mo, move on, mangita taglain day, dili ra gud siya isda aning dagata ug wa na laing isda aning dagata ay adto tag Pacific Ocean, mas dako didto, mas daghang isda, mas labas unsa ba, no? Dili ta mangita og way nga makadaot ta isig katawo, isig katawo nato, no? Now as to preparation, kung unsa imong kinahanglan andamon, kung physical ka, I don't know, og nakapakurasyon ka or nakaadto ka sa government hospital to get a medical certificate, no, sa imong kanang injuries ug naamang gani. Pero sa social media, screenshotin na nga makita ang URL nga ma-identify nga siya gyud ng account, no, nga nagpakauwaw nimo ug ang iyang mga posts nga nagpakauwaw or gipakauwawan ka. Kay mao man ay need nimo para cyber libel ug katong mga nakabasa pod sa iyahang post kinahanglan pod nga mo testigo nga nakabasa sila sa iyahang pagpanaot nimo. Okay? Day, ayaw na intang pangaway lain, oy. Kanang move on. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.